Nabalik na gyud ang kuryente sa tanang barangay sa lungsod sa Katiil, Davao Oriental, kapin sa usa ka bulan human gimando sa presidente nga ibalik ang kuryente sa dapit. Si Ben De Sorna sa detalye. Ben? Medyo, sobra lang ang gamay sa usa ka bulan na sunod ang mando sa presidente nga ibalik ang supply sa kuryente sa tanang barangay sa Katiil, Davao Oriental. Niatong Pebrero 24, naturatan ng presidente dihang ipahibalo ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon nga aduna pa'y mga barangay sa lalawigan nga wala mabalik ang kuryente sukat sa Bagyong Pablo niatong 2012. Sa gahapon, i-anunsyo sa Administrator sa National Electrification Administration, Edith Bueno, na hingpit ng nabalik ang kuryente sa 25 kabarangay sa lungsod sa Katihit. Matod ni Bueno, 126 workers gikan sa 11 ka electric cooperatives sa Mindanao nagtinabangay aron mabalik ang kuryente sa dapit. Ikalipay sab ni Governor Malanyaon ang conversion sa linya sa kuryente sa tulutan lungsod sa lalawigan ngadto sa three-phase line. Ipahibalo sa Davao Oriental Electric Cooperative na ilang i-convert ang ilang single-phase lines ngadto sa three-phase power line aron mahatagan og supply sa kuryente ang mga tukurong processing plant alas sa palm oil sa lalawigan. Matod ni Doreco Manager Engineer Gregory Muki, musakop ang conversion sa 50 kilometers area dito sa mga lungsod sa Poston, Katiil o Baganga. Itakda nga matapos ang conversion sa May 15, 2014. Thank you. Nagkasalamat, Ben De Sorna, reporting gikan Davao City.